Paminaw. Unsang sita sa Biblia, paminaw sa lagi madam. Di na pagka maminaw ba? Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo, nga tawag ini ang mga apostol na nudlo nga ang Biblia pulong sa Ginoo. Sige daw. Citas. Blanco na po. Grabe naman po na. Isaiah 34:16. Nanay Biblia na nga panahon? Ay, usahon ta na. Kanang Isaiah 34:16 nanay Biblia na ang panahon na? Scripture, sir. Actually, kanang Biblia, composed of Old and New Testament? Ay, ayaw madam ba? Ayaw lagi yung ilara lagi ba? Ay, di na pagka maminaw ba? Di na pagka maminaw. Tubaga ko sa akong question, madam. Tubaga ko sa akong question, madam. Tubaga ko tarong, madam. Sa Isaiah 34:16, nanay Biblia na? Alam ko na po niya. Ayaw lagi ba? Ikaw may gigukod ka ba? Ang akong tubag, sir, ha? Masulat na day ang New Testament, nga Old Testament man to. Oh, so di matawag ang Biblia. Logic, sir. Ikaw may illogical. It is a fallacy of composition. You cannot use the truth in particular as the truth in general. Ay, illogical ka, madam. Teacher ba ka, madam, ha? Teacher ka, ma-question ang atong profession, anak, madam. Madam, ha? Ma-question. Nag-quote ka, tawag ka ng particular verse na di nagapunting sa Biblia, madam. Madam. Ayaw, madam ba? Madam. Paminaw sa lagi, madam. Paminaw, madam ba? Paminaw ba? Madam. Biblia. Unya na. O pangutan ko pa. Kinsa man po responsable apostol nga naggalan anang librong Biblia, be. Sige, be. Tagay ako sita sa Biblia. Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo nga na particular nga apostol nagngalan sa scripture nga Biblia. Unsang sitas? Sundan ta kadiha, madam. Kasulatan, holy book. Bible ba? Madam. Wa may Biblia diha, madam. Sa original scripture, walay Biblia diha, madam. And at the same time, wala panahuman ang New Testament ana nga panahon, madam. Kinsay nagsulat na, sir? Ayaw lagi. Jewish scholars, dili Roma. Ayaw ba? Dili issue dili kinsay writer. Ang point din nga ana nagtudlog. Di na pud maminaw. Madam, ani madam ba? Madam, ha? Simple lang kaayo ang akong tawag anang pangutana, madam ba? Dapat responsive ka unta. Dapat responsive ka ba? Ani ba, ha? I-quote nimo ang Isaiah chapter 34:16, pero admit mo ka nga wala pa New Testament. Ayaw sa lagi unya na ba? Unya nagsapaw. Anya na, ha? May na sa madam, ha? Igamit nimo ang Isaiah chapter 34:16 nga Biblia ka na, sumala pa nimo. Pero admitido ka nga wala pa New Testament ana, so di pa matawag nga Biblia. Pag abot pud sa tawag ining 2 Timothy chapter 3 verse 15 to 16, wala pa pud nahuman ang New Testament at that time. Kinsa magyud nag-ingon nimo, madam, nga Biblia na? Madam, istorya, madam, kay mablank dead air ta. Mute man ko nimo, sir. Alag di ta ka-mute magduman tag istorya mo tag palingke. Oo, mao gani siya, sir. Nga kung mutubag man kugkugod. Again, madam, ha? Again, this is my question, ha? Klaro ni nga question, madam, ha? Klaro na question. Sa Isaiah 34:16, admitido ka nga wala pa New Testament, ana. So therefore, dili na matawag nga Biblia. Sa tawag in the New Testament, 2 Timothy chapter 3 verse 16, ingon ka, Biblia na pud na. And at that time, historically speaking, wala pa nahuman ang New Testament ana, kay nasulat ang 1 Timothy o 2 Timothy around 67 to 70 AD. 50 to 65 AD. 60 to 65 AD. Kana nga tawag ini nga writings. Nahuman ang New Testament 99 AD after kang Saint John the Evangelist. Karon, akong question, nituo magyud mo an ng Biblia. Kinsa magyud nag-ingon ninyo na kanang 2 Timothy chapter 3 verse 15 to 16 Biblia na? Sige. Minaw ko si mong tubag. Gimiyat lang ko nimo, sir. Para di ta magsapaway.
Mino ko sa tubag dapat responsive ka ba naman? Sige. Magtubag. Okay. Holy Scripture, ang ngalan sa Old Testament, di ba? Search the Scripture. Ang giingon pod sa 2 Timoteo 3:16, all scriptures are inspired by God for rebuke, for doctrine, kana siya. Okay, meaning to say, sir, na kaning duha book ni siya, ang Old Testament book, ang New Testament is a book. So kana silang duha, gitawag na sila. Madam, dili na may akong question, madam. Okay? Dili na may akong question, madam. Wala madam, pa ko naman, sir. Wala pa ko naman, sir. Yan sa sir. My question is very clear. Categorical question. So you have to answer it categorically before you explain your stand kung baga. Dili. Tubagas ako. Kinsay nagsulti nimo nga kanang 2 Timothy chapter 3 verse 16, Biblia na. Okay, ang Biblia is ta Biblia. Kinsa ba? Kinsa? Kinsa? Roma. Jewish scholars. Kung dili rin Roma. Jewish scholars, sir. 70 scholars. Ta Biblia. Sa kuno. Ang nagsultian ng tawag ng 2 Timothy chapter 3 verse 16 ang tong 70 scholars? Ang Biblia, sir, nga ta Biblia. Ta Biblia is Greek. 70 scholars? 70 scholars ang sultian na? Ay, isa. Murag bago na po nga story ba? Ang 70 scholars ang nagsulti nga kanang tawag ng 2 Timothy chapter 3 verse 16 ta Biblia na? Sir, scripture na lang nakabutang dito, sir. Ayo ba? Klaro akong question, madam. Madam, paminaw ha. Klaro ang akong question. Ayaw ko inigandagan ba? Dili ba? Ayaw ko inigandagan, madam ba? O, di na po ka maminaw. Paminaw sa madam ha, paminaw ha. Klaro ang akong question, madam. Nituo man ka nga kanang 2 Timothy chapter 3 verse 16. Madam, paminaw sa madam. Nituo man ka nga kanang 2 Timothy chapter 3 verse 16 Biblia na. Wala ko'y question ana sa imong pagto kay imuha man na ba daw nagyaw-yaw na pug iya o. O ako na gyud gimute, nagyaw-yaw gihapon. Delikado. Okay, paminaw. Okay, karon. So, klaro nga imuhang tawag ining affirmation na kanang 2 Timothy chapter 3 verse 16 Biblia na. Ang question nako klaro, wa ko nangutanag sa gikan kinsay tawag ining sa unsang pagyan na translate, sa kung pila ka book na translate. Ang akong pangutanan nimo, kinsay nag-ingon nimo nga kanang 2 Timothy chapter 3 verse 16 kay gigamit man nimo para sa Biblia. Kinsa nag-ingon nimo nga Biblia na? Nangita ako pangalan sa tao para mahatag nimo sa ko. Ingon ka 70 scholars. Nag-refer ka sa Septuaginta. Patay na ng 70 scholars ana nga panahon before pagisulti ng San Pablo. Nag-refer man ka na sa Biblia, giunsa ka pagkabalo 70 scholars nga naay New Testament at the time. Unsa man taong ka, madam? Tingin tagay og tao bi. Kinsa? Yan na po ko ha. Barahon ta ka ba sa di mo tarog tubag? Sige. Sir, ang pulong sa Ginoo nga naa sa Biblia, pulong sa Ginoo. Walay ayun yung question na ginawa na. Di po ka mo tubag ito. Di na po ka mo tubag na sad. Sige. Kung sa po nag-ingon nimo, madam, another point na ko, madam ha. Kinsa na po nag-ingon nimo nga ang Biblia pulong sa Ginoo, madam? Ayaw ko question na. Madam, di na po ka maminaw. Di magkatawag ka na mo tubag. Kinsa na po nag-ingon nimo, madam, nga ang Biblia pulong sa Ginoo? Ug unsa na po nang sitas? So in between DepEd. Okay, in between DepEd o sir o Manulonda, nabaw gyud ang Manulonda. So ganun kadto pa sa DepEd. Naapot ang mag-DepEd, madam. Nayabag na ni. Man ito na to, sir. Nayabag na ni. Ayaw dagan, sir, sa kwan. Ikaw man yung dagan naabot ang DepEd nga human na nakaganina. Isakyan ta ka, dagan ka karon pag gukod na punta ka, di ba ang DepEd? Madam. Balik ko na po, madam ha. Ingon ka nga ang Biblia pulong sa Ginoo. Kinsa na pinagsulti nimo nga ang Biblia pulong sa Ginoo?
In general, sir, Mayabang. logic Ha? na good na, sir. Simple logic, sir. Dili ta magpinulosupo. Si tagay daw kung tawag ining kan bi, major premise nimo bi, sige daw. Ayaw pag May logic man. sir. So gamiton na tong Ang syllogism. pulong Eh, sa madam, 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 Ginoo madam, nasulat sa madam, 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 kasulatan. madam, madam, Ang mga madam, pulong nga naa sa madam, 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 pulong na sa Ginoo. madam, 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 madam. Okay, ingon ka, logic lang na. So gamiton nato ang syllogism, madam, kay teacher gud ka. Magtutudlo ta, di ba? Okay, magtutudlo man ta. Para dili ba question ang atong profession ani, logic lang gyud na. So gamiton nato ang syllogism, madam. From major premise, minor premise, and conclusion. So major premise, madam, tagaid ako tawag anang kuan nimo nga musangko sa Biblia pulo sa Ginoo bi. Sige bi. Major premise nimo, sa major premise nimo. Og hungitan day ka sa diped og mali Ay unya na nang diped tas Biblia na pulos Ginoo. Abot. Yabag Yabag na po ang pulong sa Ginoo, sir. Ayaw pag pinulot sa Yabag. Pilipinas sa Ayaw sa boy sa. Yabag naman eh. Naunsa naman eh. Ay madam, ingon ani madam ba? Ganina man god. Paminaw sa madam ha. Ani ha gisundan maguta ka ba? Biblia pulong sa Ginoo. Paminaw. Di paminaw sa. Ikaw ang tawag ining naghimo og disrespect dinhi madam. Ngano man kay naati tawag anang discussion dapat magtubag kuminaw ka. Wa to ganina giulat ka. Unya kay not responsive man. So man ni-insist ko dili na mo akong question. Si pilosopo. Asa mo ni pilosopo? Sulat sa balaang kasulatan pulong sa Ginoo. That is what I am telling Dili. you. Ang basis, ang major premise nako madam. Ang major premise nako madam, paminaw ha, ang major premise nako atong ingon mo gini kapag wala sa Biblia dili tuuhan. Minor premise naaba na sa Biblia kanang ang Biblia pulong sa Ginoo. Ay sabi sa madam. O magyaw-yaw jud ka, gimute ka. Gimute ka madam. Ani madam ha? Ang major premise madam, logic man katong gamiton madam. Dili ni pilosopo ha. Logic man katong gamiton. Logic, it is an art of correct thinking and correct reasoning. Okay. Major premise, madam ha? Major premise. Paminaw madam ha? Di na maminaw unsa may major premise nimo? Dili ka motuo kung dili mabasa sa Biblia. Mao na imong major premise, madam, di jud ka madunggan, madam. Di jud ka madunggan. Ani madam ha? Okay. Minor premise, mabasa ba sa Biblia nga nag-ingon ang mga apostol nga ang Biblia pulong sa Dios? Ang tubag mingong kagwala, so therefore dili na angayang tuuhan. Mo na inyong argumento eh. Di ba? Ang point na Madam Genevieve, ang point ha, kanang giingon nimo madam ba, paminaw ha, ang point nimo dili ka motuo kung dili mabasa. O gipawiran na ko niya kaya nag-ana naman siyang kamot. Tiyo. Dili ba madam, paminawas ako ha. Logic man kahat na madam, di ba? Di ta mo gamit og pinolosopo, pero mo gamit tag philosophy. Philosophy, it is a love of wisdom. Okay, karon. So sa philosophy, naabi na ang tawag ining logic. So sa logic, it is an art of correct thinking and correct reasoning. So, sa logic, part sa logic, mo gamit kag tawag ining syllogism. Major premise, minor premise, and conclusive question. Ang major premise nimo, Madam Jenny, ang iyong panimo, dili ta mo tuo kung musupak o dili mabasa sa Biblia. Mo na imong major premise. Mo na ang akong question sa minor premise, mabasa ba sa Biblia nga nagtudlo ang mga apostol nga ang Biblia pulong sa Ginoo? Hangtod karon wa jud ka katubag ana. Until now wala ka katubag. Nga naman kay pag abot sa conclusion nagtudlo di ay magbutang nga dili mabasa. Mo na tawag ining point. Mo na tawag ining punto nato mga sir ha. So logic man kata, di ta man mo gamit og pinulosopo. Mabasa ba sa Biblia? Major premise mo madam ha. Kapag dili mabasa, dili tuuhan. Mo man na imuha ganina, di ba? Karon, minor premise, nagsinagyaw. Di na kaya madunggan lagi madam kay tawag ining kuan ka. Kanang naka-mute ka. Okay, pangit man pug kayo nga tawag ining magsitag sa pausa po ganina pa ba, di ba? So minor premise,
Mabasa ba sa Biblia nga ang Biblia pulong sa Ginoo? Mabasa pa Biblia? Biblia pulong sa Ginoo? Di ko kabasa. So therefore, ang inyong pagtulunan di dapat tuuhan kay di na mabasa sa Biblia. Mo na point na ako. Karon, gipangutana ta ka kinsay nag-ingon nimo nga kanang libro ha Biblia na. Di pa katubag 70 scholars daw. Septuagint man to, matira mo inabot ang New Testament anak madam. Ganina pa jud ka sige tawag ining damgo madam ba? Sige himog story. Muna usay maluoy ko mo na nga mga sir mga ma'am, kung ingon ani manggaling ang ato ang tawag ining kuan, ingon ani manggaling ang ato ang tawag ining atbang wa gyud tay tawag ining makuha mga sir mga ma'am. Wa gyud tay tawag ining makuha. Abi ninyo nga no? Tanang wala gud in tawo no? Sila mismo ang nisupak sila ko galingong baruganan. Si baruganan nila kapag di mabasa di tinuod. Di ko mo tong Iglesia Katolika kay di na mabasa. Di ko mo to nga San Pedro ni abot og Roma kay di na mabasa. Pero nito nga ang Biblia pulong sa Ginoo nga di mo babasa. Di ba? It is a fallacy of suppressing the facts. So, sir, Ganina gipangutana ta ka di katawag